Giuli na sa iyang kabanay sa General Santos City ang patayng lawas sa usa ka babaeng OFW nga namatay samtang anaa sa kustodiya sa agency niini sa Saudi Arabia. Kabanay sa OFW, gibasol ang mong agency. Gumikan kay gipasagdan kuno among OFW nga nagsakit. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Igo na lang sa paghilak ang nahimo sa kabanay diyang gisugat ang patayng lawas sa 24 anyos nga OFW nga si Queen Jo Lacrita sa General Santos City International Airport pasado alas 8 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang patayng lawas gilayong gidala sa usa ka pribadong punerarya sa barangay San Jose. Nasuta nga una namatay ang maong OFW sa Dammam, Saudi Arabia niadtong April 8. Na-aksidente kuno kini sa balay nga gitrabahoan niini isip domestic helper magduwa ka semana gikan sa pagsugod og trabaho. Tundid na siya nagtrabaho, nana siya, siyang mama, ako, na-slide daw siya, murag nalipong siya, dala siya yung amo, gipaspisa, outfitting lang, okay man. Apan nagdesisyon ang maong OFW nga muuli na lang sa Pilipinas ug gi-turn over kini sa iyang amo sa iyang agency. Apan giinitan daw kini sa maong agency. Pag abot niya dyan, kuha naman yung cellphone niya. Wala po kabalo kay basig may plano sila sa kuha anak ka, siyempre, murag lugi ba sila, siyempre, grabe lang gasto ba ito, back out na akong anak. O basig murag giinitan ba? Nasuko ba sa agency niya? Apan diyang nakatawag ang maong OFW sa kabanay niini sa Jensen, gibutyag kuno niini nga gipasagdan kuno siya samtang dunay gibating sakit. Madi, dili na ko ka tindog, sakit daw kwan. Boto di kuag video sa atong kauban niya. Wala ng cellphone. Wala ko diya pakaon na diri. Lisod ang tubig, di muhatag, ang tambal na ko. Wala ang nag-produce pa sa tambal katong makauban niya mga nigla. Amot-amutan lang palit. Hangtod nga, nahibawan na lang nga ana-ana sa state of coma ang maong OFW sa ospital ug namatay. 11 days siya nagsakit. Wala yung agency na kwan siya. Boto na balaan na wala nagaliw ka kanak. Di dala na sa ospital. Pag-abot sa ospital, murag manok na po julog doon. Di pasagdan na rito. Nagbangutan karon ang pamilya ni Queen Jo Lacrita kalabot sa maong hitabo ug mituo sila nga dili natural death ang gikamatyan sa biktima. Busa anda matud pa sila nga ipa-autopsy ang patayng lawas niini aron masuta kung dunay foul play o kung dunay foul play anda matud pa silang upasang atog kaso. Karon may nakasulti po dito na. Sige, lahat na ito. Muna na ang kwapo ni Dr. Samuel. Diyan natin malaman ni Popsi gina mo. Makitaan na mo kung yung kamatayon, matagaan mo kung siya. Dili yung tani mamatay kung dili nila gipasagdan ni dito. Gipasagdan nila ni. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang Department of Migrant Workers apan wala pa kini miluwat og pahayag. Gibisita sab namo ang opisina sa agency nga gi-applyan sa maong OFW apan wala pa kini miluwat og opisyal nga pahayag. Apan mitabang kuno kini sa pagpauli sa patayng lawas sa maong OFW. Mag yung tutukan namo na kung unsagi ang pagpangitabo para masatisfied po na pamilya. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.